Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Narang nitso nga gitudlo ni Lolo eh. Marcela Buenaber. Marcela Buenaber? Hala, Oh, unsa ba? tanawang liog sa babae sa picture. Oh, uy, Abay, mikilak sa alahas. May kwintas nga dako kayo pendant. Blue nga bato. mailagid ni mo nga dato kay siya sa? Ug tinuod yun ng kwintas nga yung gisulob, abay. Mo na ako nadunggan sa una. Daghan ko nog dato kining among dapit sa unang panahon abay. Marcela Buenaber. Marcela Buenaber. Yawag buhok ang madam eh. Siya gyapon ang gitudlo ni Lolo dinhi sa picture oh. Amigo, tingali silang lolo ni mo. Mao nga napapicture yun siya ini. Mao tingali. Ate manining mong pangana ba ya? Ako na lang ko ang picture sa cellphone ng iyang nitsubay. Mayo ba? Okay na bay? Sige, dali. Adto ta sa sunod nga musuliyo. Sod puldo. Salamat, boss. Kana, nindot ta paminaw na. Magbosig na ako kay ako may mga gaon. Ah, oh, yun. Andam ka na magsugod sa imong trabaho. Ah, owner? Ang imong trabaho, mao ang pagbantay sa bahay. Libre gastanan. Kung doon ako'y magabisita, ikaw ang mubantay kanila. Oh, kasayon di ana. Gawa sa sweldo, nga imong madawat. May bonus ka kung doon ay mga deals nga mag-close na ko. Way problema, boss. Atagi sa og armas din do. Oh, hatagan ko ni mog armas. Natural nga mag-armas ka. Gamao magyagang mo pabuto og pusel. Aw, oo. Kamao kayo. So, why problema? Dino, atagi sa armas. Na ang laing suliyo eh. Nagsulo ram ni siyang usa sa iyang musuliyo. Yay, di man ta makasuda bay. Saan ka niya ron makaduol tas nitso? Dako mo kay kandado. Di ala ka. Kuha ilag picture ang nitso. Sige bay. Ako lang sabihin kung maklaro pa ba ni kon i-zoom ni nako. Sige bay. Sa may ngani mo ha? Mura man og lalaki ang picture sa nitso. Di mo maklaro kay natabunan mas mga buwak. Bahala na. Mutungtong ko anang bato be aron makuhaan ako ni picture. Konkreto man din ning luyo. Huwag kalutsan pa ingon sa suod sa musuliyo. Bay dyan unsan man kani bay? Bay, huwag may kalutsan din ni sa luyo. Bitaw na. May nalagasula imong utok anak bay. Uy, ninong ko picture. Ato na lang ning i-zoom in. Mo ba? Sige. Magitao na lang na to ang usa ka musuliyo. Ay, tuyo sa ka mo sileyo sa ibabaw bay ay. Mura og mao man ang ikaupat nga musuliyo nga gipapicturean ni Lolo Pilo. Ang imong lolo gyud ang nagpahiluna ini nilang tanan silang lubganan ba? Mao gyud na ako nga siguro bay. Oh, tanawa. Mao gyud yung ikaupat nga musileyo nga nagpa-picture si lolo ni mo Pilo. Maklaro ra man day ang iyang picture.
Sige, akong picturean. Aron akong ma-zoom in ug mailahan nato kining laing musileo nga gipicturean ni lolo nimo. Okay, may kiway buwak. Mura maniguan na maduaw mo suliyo. Mikamang naman ang mga sagbot paingon sa sudo. Bitaw ba yun, no? Okay. Niyan na ba? Hala. Bay, dyan di ba? Tanawa ba? Ha? Eskolastika. Eskolastika? Uy, tiguang naman di kayo ning gilubong. Eskolastika Amador. Eskolastika Amador. Importante ka rin siya ni Lolo Pilo. Nga nang nakasulti man ka anak ba? Tanawa ang iyang picture. Si Lolo ba? Tanawa. Ha? Duha gyud niya kakamot ang gitudo niya sa nitso. Hala tuod, no? Abay, kitsa ganito yung mga ngan sa nitso? Marcela Buenaber, Eskolastika Amador, o kining usa nga natabunan og tanom kay Mama Nolo. Manolo. Siya ray lalaki. Manolo Verden. Manolo Verden. Marcela Benaver. Eskolastika Amador. Manolo Verdin. Og ang musuliyo, diin makit-i ang patayng lawas sa bata. Abay, atong baliko ng maong musileo. Klarohon na to angan. Sige. Haya na ko eh. Kalit pala ko na himunggon ining kontra ni Johnny. Hello. Uy. May alagay ka din, Nagtrabaho naman ko din, ma'am. Marcy na lang itawag na ako. Ayaw na lang pag ma'am. Unsa may mong trabaho? Tigbantay ninyo. Mao ba? Hold up. Boss. Kumusta naman ang imong igagaw nga hambugiro? Katong dyan eh. Wa man gyud ko mo ilan niya nga igagaw, boss, kay yabagon matuutok. Mao ba? Nya, kumusta naman lagi siya? Tu oras payag. Bag-o ra gani may nakasukmag gay. Dugo lagi ang ilong. Mao ba? Kuno pa kupog nga sa kong iyaan. Ako magitong imos mo sa iyo tatawahan na ba? Pasalamat lagi siya nga diha ang akong iyaan. Mao ba? Maayo sa kang muaway di eh. Mayo kay kuha ng away. Pero buyag lang. Sa una, perme ko kakitag sukmagay sa syudad eh. Mamauli gid sa ilang nga bunog nga ako kontra. Uy, Mao ba? kinida. May sugo ko nimo. Ha? Inig di up nimo. Unsa man na? Susiha ko na asa magpundok ka sa dyan eh. Kay ato ng preglahan. Ha? Siya. Sama ka. Hadlo kasi mong igagaw. Hadlok ko to. Ako, hadlok. Waoy. Siya ang angay mahadlok nako. Bitaw. Si Johnny ang angay nga mahadlok nimo. Kaya mo ko siya nabunog. Maayo kay parehas tang init og dugo anang dyan eh. May problema, boss. Ako si baligya nimo. Kana! Pwede ba tayo paragod tayong paragod? Oo. Dili mo tingali maayo nga inyong pariglahan si Johnny. Wa man siya isahan ninyo. Ha? Bitaw. Mutuo bisan siya. Ay, joke to nga mo yun. Sama. Ha? Joke na joke. Joke ra itong imong gisulti, boss. Oo, ay joke eh. Oh. Di tang marigla. Yun na. Kung nag-ilis maka, Minchi. Magsuri-suri ko. Sige. Dihaon na mo. Mauni nindot ron. Ako ganin siyang gidadin aron magkasuod mi. Nagsigi sa glakaw. Di na maging manan ako. Boss. Di pa di mo uya, boss. Nagsugod ko og pakigsuod niya.
Nagplano ko. Iba ko sa kong plano? Hmm. Nagplano ko nga anhi ko manguyap ni Milchi din eh. Pero, unsa ba hinaon yung pagkaunsa ah? Sige mo siyang huna-huna itong Unsa, boss? story ng bahay itong dyan eh. Usap? Muna, sige na huna to. Gimuha ni istorya. Ang pagkaungong dyan eh. Iabag. Oh. Makatabang yun kaayo ko niya, boss. Tapos mangutan ako. Ngalong kontra ba ni Mos dyan eh? Ang hambugiro man natawhan na, mo nga nagplano mi si Tia Alicia nga palayason si Johnny ining dapita. Mao ba? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!